Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa patukuranan sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nining takna, please turn with me to Mark chapter 15 verse 16 hangtod sa 25. Apan sa dili pa akong gipaabot once again ang akong pagpanimbaya sa akong 94 years old nga lolo nga si Isabelo Lauris Sr. Mark chapter 15 verses 16 to 25 ang giingon dinhi. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador ug gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. Unya gisuluban nila si Jesus og kupo nga dagtum pula. Naghimo sila purong-purong sa mga sangang tunokon ug gibutang nila kini sa iyang ulo. Unya misugod sila pagyukbo-yukbo kaniya nga nagingon, mabuhi ang hari sa mga Hudiyo. O gibunala nila lipak ang iyang ulo, giludan siya, giluhod-luhuran o giyukbo-yukbuan. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihubuan nila siya sa kupo, nga dagtum pula o gisuluban pagbalik sa iyang kaugalingong sapot. Unya, gidala nila siya sa gawas aron ilansang sa krus. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene. Amahan siya ni Alejandro ug ni Rufo. Mao pagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Gidala nila si Jesus ngadto sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota nga sa ato pa ang dapit sa Kalabera. Ug didto misulay sila paghatag kaniya og bino nga sinagulag mira apan midumili si Jesus pag-inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus ug gibahin-bahin ang iyang sapot ug nagripa sila kun unsang bahina sa sapot ni Jesus ang ilang maangkon. Alas 9 kadto sa buntag sa dihang gilansang nila siya sa krus. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Niining nga mga bersikulo, mga kaigsuunan, atong makita nga si Kristo gitugyan sa mga tawong makasasala. Ang giingon sa verse 15, unya gipalatos niya si Jesus o gitugyan ngadto kanila aron ilansang sa krus. Makita nato nga gi-demonstrate gayud kaayo, gipasundayag gayud niini nga mga bersikulo ang pagkahilabihang kadautan sa mga tawo niining kalibutana. Puwersa kadto ni Satanas, mga kaigsuunan, ang gibuhian niadtong tungura aron magantos ang anak sa Dios. Ang giingon sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 23, ang giingon dinhi, ang Dios sumala sa kaugalingon niyang laraw ug pagbuot, mitugyan kang Jesus nganha kaninyo, gipatay ninyo siya pinaagi sa pagtugyan ninyo kaniya ngadto sa mga makasasala nga maoy milansang kaniya sa cross. Ug makita usab nato niining panghitabua ang tumong sa Ginoo nga natuman gayod. Makita nato ang bunga, ang prutas sa sala, mga kaigsuunan, ug ang sala nagdemand gayod sa hustisya nga balaan sa atong buhi nga Dios. Mo kini giingon sa verse 23 sa atong gibasa karon pa lang gyud. Kining tawhana nga gitugyan pinaagi sa gitakda ng laraw ug nagunang kahibalo sa Dios. So you see, ang kamatayon ni Kristo didto sa cross
kabubuton kadto sa amahan kay kinahanglan gayod nga ang sala sa mga katawhan mabayran ug ang mga makasasala nga musalig kaniya maluwas ug mapasaylo ug mahimong gawas nun sa silot sa sala. So niining taknaa atong i-trace ang journey sa atong Ginoong Hesukristo padulong ngadto sa cross. Ug ato gayong tan-awon mga kaigsunan ang karakter sa mga tawo nga kabahin niini nga panghitabo. So, adunay unom kabahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, ang pagpagawas sa usa ka kriminal nga si Barrabas. Ato na kining gihisgutan ni adtong miaging semana. Ang kriminal nga si Barrabas gibuhian ug ang balaan nga si Jesus, ang matarong nga si Jesus, mao ang nag-antos sa kamatayon nga alang lamang sa usa ka kriminal. Usa kadto ka hulagway sa kordero sa Dios nga gihalad isip kapuli sa mga makasasala nga susama kanato, ang matarong alang sa mga dili matarong. Mao kini giingon sa unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 18. Kay si Jesus namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tawo apan gibanhaw diha sa espiritu. So ang hulagway niini mga kaigsuunan, ikaw ug ako nagabarog nga hinukman gumikan kay guilty kita sa atong mga kasalanan. Takos kita sa kamatayon, takos kita sa paghukom sa Dios. Apan si Kristo mao ang mibarog puli kanato. Siya ang nag-antos puli sa mga makasasala nga susama kanato. Ug samtang si Jesus nahimong kapuli ni Barrabas aron isatisfy tagbawon ang hustisya sa tawo, pero walay indikasyon mga kaigsuunan sa atong teksto nga si Kristo nahimong kapuli ni Barrabas aron tagbawon ang hustisya sa Dios. Nagpabilin gayud gihapon nga dautan si Barrabas human niini nga mga panghitabo. Ikaduha nga punto, makita nato ang dautan kaayo nga pagtagad nila sa atong Ginoong Hesukristo. Mahuman nga ilang gibuhian si Barrabas, dito na nagsugod ang dalan ni Kristo nga misangpot ngadto sa paglansang dito sa cross. Una, gilatos siya mga kaigsunan, gibunal-bunalan siya ug sumala sa atong gipoint out ni adtong miaging semana. Posible nga gipalatos ni Pilato si Jesus aron matagbaw ang kasuko sa mga tawo, pero wala gyud gihapon sila matagbaw. Gusto gayud nila nga si Kristo mamatay ilansang didto sa cross. Ug nakita nato ang hulagway niini sa makalilisang kaayo nga kinaiyahan sa atong sala. Ang kordero sa Dios mao ang nag-antos sa silot sa sala sa mga katawhan. Ang paglatos mga kaigsuunan, mangtas gayud kaayo kini nga buluhaton. Usa kini kasakit kaayo nga pagsilot. Ang historian nga si Josephus ga-describe sa paglatos. Ang iyang giingon mga kaigsunan, scourging was a hideous torture. Torture gayud kadto. The flesh was at times lacerated to such an extent that deep-seated veins and arteries and sometimes even entrails and inner organs were exposed. Kining paglatos, posible nga malapa ang atong tiyan ug ma-expose ang mga sulod niini. Kaning ni ang kung atong bukon ang tiyan, posibleng mabuak ang tiyan. Ang mga ugat kuno mga kaigsuunan, mga putol sa paglatos, isip pagsilot sa kapanahunan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga ang paglatos pa lang mamatay na gayud ang gisilutan ni adtong panahuna. Well, ang paglatos sa atong Ginoong Hesukristo sumala kadto sa tagna sa daang tugon. Ang giingon sa Salmo kapitulo 129 verse 3, gisamaran nila lalom ang akong likod, gipakasama nila kini sa gidarong uma.
So you see, gitagna na di ay katungdaan sa daang tugon mga kaigsunan. Isayas kapitulo 50 versikulo 6 ang giingon dinhi, gipatira ko ang akong likod ni adtong buot mo hampak kanako ug ang akong aping ngadto sa mga milabnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong nawong sa nagbugal-bugal ug nang luwa kanako ug gilud-an gayud nila si Kristo sumala sa atong teksto. Isaiah 53 verse 5, gani gisamaran siya tungod sa atong mga sala, napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga maoy nakaluwas kanato ug pinaagi sa iyang mga labod nangaayo kita. Well, mga kaigsuunan, sinugdanan pa lamang kini sa pag-anto sa atong Ginoong Hesukristo. Kadtong mga samad, kadtong mga lapdos, mga latos, ang Ginoo mao'y nagtakda ni adto sa daang tugon pa lang. Ug ang kaayuhan gikan sa atong mga kasalanan, ang kaluwasan nato gikan sa silot sa atong sala, nangayo gayud kaayo nga matagbaw ang hustisya sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kalinaw nato tali sa Dios ug kanato makaplagan lamang, maangkon lamang pinaagi sa cross, mga kaigsuunan. Kolosas kapitulo 1 bersikulo 19 hangtod sa 20 ang giingon dinhi, kay maoy pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak didto sa cross. Now, labaw pa kadto sa kalit nga kamatayon, mga kaigsuunan, ang nasinatian sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang pagsakripisyo didto sa cross. Siya mo'y nagpasan sa kabugaton sa sala sa mga katawhan. Giantos niya ang tunglo sa Dios. Nasinatian niya ang torment, ang pag-torture, mga kaigsuunan, daghan kaayong pag-torture. Well, makita nato ang tunglo sa Dios nga gibubo niya sa sala sa mga tao, but on the other hand, makita nato ang pagkadautan gayud kaayo sa mga katawhan nga gipasundayag niining higayuna ni adtong gilansang o gipaantos ang atong Ginoong Hesukristo. Well, pipila ka oras nga milabay ang atong Ginoo, gilapdos-lapdosan, gilud-an-lud-an didto palang gani sa paghiring kaniya, ecclesiastical trial. Grabe gayud kaayong ilang pagdumot sa atong Ginoong Hesukristo. Grabe kaayo kamangtas, mga kaigsunan. Mark chapter 14 verse 65 ang giingon dinhi, unya gilud-an sa pipila kanila si Jesus ug gitaptapan nila ang iyang mata ug gisumbag siya. Miingon sila, tag-ana kung kinsay nagsumbag kanimo, ug gikuha siya sa mga gwardya ug gitabangag tamparos. Grabe no? Mark chapter 15 verse 19, ug gibunala nila glipak ang iyang ulo, gilud-an siya, giluhod-luhuran ug giyukbo-yukbuan. Human nga gikonvict ang atong Ginoong Hesukristo ug gitugyan sa mga Romano nga mga sundalo. Ilang gihubuan ang atong Ginoong Hesukristo ug ilang gisuluban og dagtom pula nga panapton. Mo kini giingon sa verse 17. So ma-imagine nato ang kasakit sa panit sa atong Ginoong Hesukristo sa mga latigo, sa mga lapdos, mga kaigsuunan, niadtong ilang gisuluban og dagtom pula. Ilang gikoronahan og tunok si Jesus. Pwede manunta nga ang gikorona nila balhibo or foam, mga kaigsuunan, pero tunok gayod ang ilang gikorona. Ang ilang tumong ni adto aron madugangan pagayod ang pag-antos sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang katong tunok wala kadto gibutang lamang sa ulo ni Kristo, gidukdok pagayod kadto sa ulo sa atong Ginoong Hesukristo aron mudulot gayod ang tunok sa iyang bagol-bagol sa iyang ulo, mga kaigsunan. Anan ikaupat, makita nato ang pag-abuso sa mga sundalo sa atong Ginoong Hesukristo. Wa biya sila sugua nga abusahan nila ang atong Ginoong Hesukristo, pero ila kadtong gibuhat aron sila malingaw. Gikalipay nila pila man to ka sundalo. According to our study,
600 kasundalo mga kaigsunan nagkahiusa. Ilagayod nga gibinuangan si Jesus, ilagayod nga gipaanto si Jesus. Mark chapter 15 verse 16. Gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa hawanan sa palasyo sa gobernador. O gipapundok nila ang ubang mga sakop sa tropa. 600 ka mga sundalo mga kaigsunan. Baga nga mga sundalo. Nalipay gayud kaayo sila nga nagtanaw nga si Kristo nga matarong nagantos. Wala gayoy kaluoy mga kaigsunan. Well, gitagna na kadto sa daang tugon pa. Isaiah chapter 53 verse 3 ang giingon dinhi, gitamay nato siya og gisalikway, nakasinati siyag mga kagulaanan ug mga pagantos, gani walay mutan-aw kaniya, wala nato tagda ug gipakawalay bili lamang. Nakita nato ang pagkadautan sa mga tawo, mga kaigsuunan, gidemonstrate kini niadtong mga sundalo nga mga Romano. Atong giilad ang atong kaugalingon kung muingon kita nga mas buutan pa kita kaysa kanila. Dili ka na tinuod. Kung wala lang ang grasya sa Ginoo nga nagpugong kanato, nakabuhat na gayud kita og dautan mga kaigsuunan. Well, ikalima nga punto, gilansang gayod finally ang atong Ginoo didto sa cross sa Kalbaryo. Ang giingon sa Isaiah 53 verse 7, bisag gidaog-daog siya ug gipaantos pag-ayo. Nagpakahilom lamang siya sama sa nating karnero nga gidala ngadto sa ihawan ug sama sa karnero atubangan sa mualot kaniya. Wala gayod siya'y timik. Ang atong sakripisyo gihalad ni Kristo didto sa altar mga kaigsunan. Si Kristo mao'y nagmarcha didto sa dalan sa Jerusalem padulong sa Golgotha. Iyang gipasan ang cross mga kaigsuunan. And it was customary nga ang mga gihukman nga mamatay adunay placard nga ikwintas na sa ilang liog mga kaigsuunan. And afterwards katong placard nga gikwintas sa ilang liog mao katoy ilansang sa ibabaw sa krus. Ug ang krimen ni Kristo anaa nahasulat sa verse 26. Gisulatan og the King of the Jews, ang hari sa mga Hudiyo. Well, adunay debate kung gipas-an ba gayud ni Kristo ang kinatibuk ang cross or ang tumoy lamang sa cross. Gumikan kay dunay mga manunulat nga nag-ingon nga dili ang tibuok cross ang gipas-an ni Kristo, ang tumoy lang. Walay ebidensya ni ana mga kaigsuunan. Gipas-an gayod ni Kristo ang cross up to a certain distance. Pero gumikan kay luya kaayo ang lawas ni Kristo wa nagyud niya maantos. Gipugos nila pagpapas-an sa cross ang usa ka tawo nga ginganlan og Simon nga taga Cirene. Hudiyo kini nga taga Cirene probably, ug basin og miadto siya sa Jerusalem aron motambong sa pangilin sa pagsaylo. Pero gigamit kadto nga sitwasyon sa Ginoo nga gipugos pagpas-an si Simon sa cross puli kang Hesus kay naluya na kaayo si Hesus mga kaigsunan. Ilang gipugos makauulaw gayud kadto nga pas-anon ang cross sa usa ka kriminal. Pero ang gidugang ni Marcos sa pagka-record nga si Simon kuno amahan ni Rufus ug ni Alexander. Ang implikasyon niini nailhan si Rufus ug si Alexander, ilado sila sa iglesia sa atong Ginoong Hesukristo. But pasabot niining taknaa si Simon dili pa magtotoo, pero gigamit sa Ginoo katong gipugos siya sa pagpas-an sa cross, nahimo siyang magtotoo, and in turn nadala niya ang iyang mga anak nga si Rufus ug si Alexander sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Mark chapter 15 verse 21. Samtang naglakaw sila, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene. Amahan siya ni Alejandro ug ni Rufo. Mapagayoy pag-abot niya sa syudad gikan sa layong dapit ug gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Gihisgutan ni Pablo ang ginganlag Rufus sa Romans chapter 16 verse 13. Ipangumusta usab ako kang Rufo, ang inilang alagad sa Ginoo ug sa iyang inahan nga nagtagad kanako sama sa iyang anak. Sa verse 24 mga kaigsunan, gilansang nila si Kristo.
Ang paglansang sa krus usa kadto ka capital punishment nga gigamit sa mga Romano ug dautan gayud kadto, mangtas gayud kadto nga pagsilot. Gumikan kay ang gilansang sa krus ila gayud nga gihimong miserable ang iyang pagbati hangtod nga siya mamatay. Mao kadto ang sumala sa balaod ni Julius Caesar, mga kaigsuonan. Walay kaluoy sa paglansang ni Kristo didto sa krus. Gumikan kay iyang gipas-an ang sala sa mga katawhan. Isaiah chapter 53 verse 4 ang giingon dinhi, apan giantos niya ang mga kasakitan nga kitauntay angay magantos ug gipas-an ang atong mga alantoson. Nagtuo kita nga ang iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Sa verse 23 atong mabasa nga ilang gisulayan paghatag og bino si Kristo, bino nga adunay sagol nga mira. Pero sumala sa Matthew 27:34 aduna usab katoy sagol nga apdo, mga kaigsunan. Ang purpose ni adto aron mahubog si Jesus, aron dili niya mabati ang kasakit sa pag-antos. Isip kadto kaluoy, mga kaigsunan, pero wala kadto dawata ni Kristo. Ngano? Gumikan kay giantos ni Kristo ang tanan. Dili kinahanglan nga mahubog siya pinaagi sa suka nga dunay mira ug apdo nga sagol. Gumikan kay iya gayod nga giantos ang tanang alantoson tungod ug alang sa mga makasasala nga susama kanato. Adunay kaisog si Kristo, wala siya muikiyas sa mga pag-antos, mga kaigsunan. Gilansang siya taliwala sa duha ka kriminal, ug gani ang duha ka kriminal gabugal-bugal usab kaniya. May nalanggani katong usa ka kriminal pagkahapon gitandog sa Ginoo, gibag-o ang iyang kasing-kasing ug naghinulsol siya ug naluwas siya. Pero ang usa ka kriminal gapadayon pagbugal-bugal. Pero mga kaigsuunan, niadtong buntagan pa alas 9, apil katong duha ka kriminal, silang duha ang gabugal-bugal ni Jesus. So you see, gikabot lang sa Ginoo ang usa ka kriminal, giluwas samtang gipasagdahan ang usa. Katapusan nga obserbasyon, ang tanang mga milabay nagbugal-bugal kang Jesus. Verse 29 hangtod sa 32. Ang mga tawo nga nang labay nagyango-yango sa ilang mga ulo ug gibugal-bugalan nila si Jesus. Aha, ikaw di ay kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw, karon ka naog sa krus ug luwasa ang imong kaugalingon. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod nagbugal-bugal usab kang Jesus nga nag-ingnanay. Nakaluwas siya sa uban, apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Tan-awo nato kung ang Mesiyas, ang hari sa Israel, manaog ba karon sa krus aron makatuo kita kaniya. So, usa kini ka pagbugal-bugal nga atong imak ang atong Ginoo, usa kini ka pagpanamastamas, mga kaigsuunan. Ang implikasyon ni adto nga si Kristo huyang kayo sa ilang pananaw. Mura silang nalipay gayod kaayo sa nahitabo ni Kristo, ilang gisalikway si Kristo, ang iyang testimonyo, ang iyang mga milagro, ang iyang mga pagtulunan, ang iyang kinabuhi. Ang mga religious leader, grabe kaayo ang ilang kalipay, tamis kaayo ang ilang kalampusan. Pero hamubo lamang nga panahon ang ilang kalipay, gumikan kay dili dugay gikan kaniadto ang mga disipulo sa Ginoo mibarog ug ang iglesia sa Ginoo natukod. Gipakaulawan sila sa atong Ginoong Hesukristo pagkatapos ni adtong tanan. Well, bisan pa ang mga sundalo gaapil-apil usab sa pagbugal-bugal. Luke chapter 23 verse 36 to 37. Gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila og gitunulan siyag aslom nga bino og giingnan, kung ikaw ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Now, bisan pa niining tanan, mga kaigsuunan, si Kristo nagpabilin nga hilom. Wala niya gibuka ang iyang baba. Naganto siya alang sa sala sa mga katawhan. Ug wala gayod siya mi-react, mga kaigsuunan. Mo ginigiingon sa 1 Peter chapter 2 verse 23, sa dihang gibugal-bugalan siya,
wala siya mobalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga, gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Well, kung dunay mga bersikulo sa Biblia nga gipasundaya gayud kaayo ang hilabihan kadautan sa mga katawhan, mao ni ang paglansang ni Kristo didto sa cross. Ang kasalaanan ug ang korupsyon nga mao'y hinungdan nganong namatay si Kristo, gidisplay gayud ni adtong tungura mga kaigsuonan. Ang sala nga mauuntay hinungdan nga kita magpaubos, mao'y hinungdan nga ilang gibugal-bugalan si Kristo, ilang gitamay, mao kadtoy hinungdan nganong gilansang si Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Well, sa atong kapanahunan karon, wala man mag-improve ang kasing-kasing sa mga tawo. Ang kasing-kasing sa mga tawo maura gayud gihapon. Kung aduna lang untay oportunidad mga kaigsunan, pation gayud gihapon sa mga tawo si Jesus. Kay di sila ganahan kaniya. Ang mga tawo nagdumili gihapon sa pagpasakop kang Kristo, ingon nga hari sa ilang kinabuhi. Ilang gisalikway ang pagdumala ni Kristo, ilang gisalikway ang balaod sa Dios. Buot sa mga tawo nga tangtangon ang Dios sa ilang kinabuhi. Well, ang cross, usa kini ka binuang nga butang alang sa mga nangawala, pero alang sa mga mituo ug misalig kang Hesus, alang sa mga gipili ngadto sa kaluwasan. Ang cross mao ang himaya sa Dios alang sa ilang kaluwasan. 1 Corinthians 1:18 ang giingon dinhi, kay ang mensahe mahitungod sa kamatayon ni Kristo didto sa cross, binuang alang ni adtong nangalaglag, apan kanatong giluwas gahom kini sa Dios. Gahom gayud kaayo. Wala kitay katakos nga muluwas sa atong kaugalingon. Dili nato matagbaw ang kasuko sa Ginoo, ang hustisya. Bisag unsaon nato og pagbinuotan mga kaigsuonan, dili matagbaw ang kasuko sa Ginoo ang iyang tunglo batok sa mga makasasala nga susama kanato. Si Kristo mao'y isog kaayo nga miatubang sa kamatayon, mibarog gisalo niya ang hustisya sa Ginoo tungod ug alang sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Higala si Kristo lamang ang nag-antos didto sa cross ug gidawat sa Ginoo ang iyang sakripisyo ug ang resibo niini gibanhaw siya gikan sa mga patay. Nabanhaw siya. Busa karon ang tanang maghinulsol sa sala ug mosalig lamang kang Kristo, aduna gayoy kinabuhing dayon, mapasaylo sa tanang mga sala ug suluban sa iyang pagkamatarong. Duol kang Kristo higala. Tuo kaniya lamang aron ikaw maluwas. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini. Hinaot nga nakita sa mga tawo nga nag-anto si Kristo tungod ug alang sa mga makasasala nga sama kanamo, ug ang tanang magsalig kaniya sa nahumanang sakripisyo nga iyang gibuhat dito sa cross. Aduna gayoy tinuod nga kapasayloan, aduna gayoy tinuod nga kaluwasan. Salamat o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Soul in sad exile was out on life's sea, so burdened with sin and distressed, till I heard a sweet voice saying, "Make me your choice," and I entered the haven of rest. I've anchored my soul in the haven of rest. I'll sail the wide seas no more. The tempest may sweep over
Jesus, I'm safe evermore. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.